journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, DSWD 11 nangandam na sa pagdagsang sa mga benepisyaryo sa educational assistance ug mga adlaw. Problema sa supply sa kuryente sa Basilan, padayong giagwanta sa mga tao, apan gipangitaan na og solusyon. Sa detalye sa atong mga balita, nagpatuman na og sistema ang DSWD 11 sa distribution sa educational assistance nga gilaumang mudagsang ang mga benepisyaryo ug mga adlaw sa ikaduhang Sabado sa distribution. Nagpagawas na sab og regulasyon ang DSWD sa mga angayang mudawat sa assistance. Ani ang report? Gilaumang mudagsa ang 12,000 ka mga benepisyaryo sa Educational Assistance Program sa Department of Social Welfare and Development ug mga adlaw aron mudawat sa hinabang ug kini ang mulangkob sa mga benepisyaryo sa Davao Region. Sumala ni DSWD Regional Director Attorney Vanessa Gokong ang tanang mudawat ug mailan ng i-text. Wala tay walk-in kung dili dahil drop boxes provided ma'am sa atong regional office ug satellite offices, and then ipatagak nila sa drop box tong mga requirements, maghulat sila sa text message para kung maingnan sila unsa ang mga dalahon o kanus sila dapat mo adto sa DSWD. Kung wala mo nadawat na text message, dili lang mo adto kay wala mo sa master list, dili gihapon ma-accommodate sa katong mga nakadawat na sa text messages. Kung kano sa ilang schedule, palihog na mo adto sa kuan kay mauna na ilang schedule. Ang pwede nga makadawat sa educational assistance mao ang musunod. Kung ang estudyante mao ang nangita og panginabuhian sa ilang balay, working student, mga ilo og giabandona, nagpuyo sa mga paryente, anak sa solo parent, anak sa walay mga trabaho nga ginikanan, anak sa naabuso nga OFW, persons with disability, anak sa mga rebel returnees, anak sa mga napriso, anak sa dunay HIV, biktima sa pagpangabuso o bakwit, og mga estudyante nga nakatagamtam og krisis kay nakasinati og natural nga kalamidad o mga kalamidad nga hinimuan sa tao. Karon ako na dili tanan maka-avail but naay criteria. Sabon nako ang criteria ma'am. Kanang orphan ka or gi-abandon ka sa parents mo, nagpuyo ka sa imong paryente. Ikaduha, anak ka sa distressed OFW or repatriated imuhang parents. Ikatulo, breadwinner ka na estudyante. Pwede po ang working students nga nanginahanglan. Pwede po ang anak sa ato ang mga solo parents, anak sa atong mga PWDs or mismo ang estudyante PWD kana qualified ka, anak sa mga adunay HIV or ang ilang ginikanan na HIV, biktima ka sa pang-abuso, biktima ka sa disaster or displaced ka, kanina mga qualifications dapat na aron maka-avail ka. Sa inyong pagkuha sa inyong educational assistance, matod ni Direktor Gokong, Natay 3 categories ma'am na pwede mag-process. Ang number 1 ma'am are the parents. So ang parents ma'am, ang ilahalang sundalhon, ID nila ma'am, government ID na valid, pasabot dili expired. Ikaduha ma'am, pilian lang ni nila ID sa estudyante na kanang updated 2022 to 2023 school year, or pwede ma'am certificate of enrollment, or pwede ma'am statement of account, or pwede bisag unsang proof na na-enroll siya. So basically, duha ra jud na ka requirements ma'am.
Sa mga gustong mo apply, mao kini ang mga proseso. Una, moadto sa pinakaduog nga regional or satellite office sa DSWD-11 karong Sabado, Agosto 27. Magdala og duha ka kopya sa mga rekisitos nga gilatid sa maong ahensya. Ihulog ang inyuhang aplikasyon sa Dropbox. Gawa sa mga requirement, ilista sa usa ka limpyo nga papel ang tanang membro sa pamilya, panginhabuhian, kung source of income, birthday sa matag membro sa pamilya ug aktibong cellphone number sa nagproseso sa aplikasyon. Maghulat sa opisyal nga text gikan sa DSWD-11 alang sa detalye sa inyong assessment schedule. Magpahigayon og assessment ug interview ang social workers sa DSWD-11 aron masiguro ang kwalifikasyon sa mga nag-apply sa maong assistance. Siguraduha ang pagdala sa valid ID, kopya sa mga rekisitos ug mga original nga kopya niini. Ang schedule sa assessment magdepende sa gidaghanon sa mo-apply sa maong assistance. Pagkahuman sa assessment, kung mapamatud-an sa social worker nga kwalipikado ang aplikante, mo diretso na kini og dawat sa assistant. Nanawagan ang DSWD-11 sa tanang aplikante o gustong mo apply. Kani tanan mga nag-apply subject sa to assessment. Dili sa automatic na pag nag-drop ka sa imuhang requirements sa Dropbox, ka-avail na dayon. It is imperative, ma'am, na muagi jud kag assessment to determine if student in crisis ka, ma'am, aron maka-avail sila aning educational assistant. Gipahinumduman sa DSWD ang tanang nag-apply nga dili kamong tanan ang madawat kay 25 milyones lang ka household o kapanimalay ang matagaan og educational assistance dinhi sa Davao Region. Buot pasabot, dili mo kulang o mosobra sa 25 mil ka household kung panimalay ang makadawat sa Davao Region o sa Rehiyon 11. Og ang mga kwalipikadong aplikante lang ang makadawat og walay labot niini ang mga benepisyaryo sa 4Ps. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! Problema gihapon hangtod karon sa mga residente sa probinsya sa Basilan ang supply sa kuryente. Busa nagpagawas og suwat pamahayag si Congressman Mujib Hataman nga mapangitaan og solusyon ang problema sa mga tao sa probinsya pinaagi sa tabang sa DBM o ERC. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Gikinahanglan na nga masulbad ang problema sa kakulangon sa supply sa kuryente dinhi sa probinsya sa Basilan. Sa iyang sulat pahayag, gisaysay ni Congressman Mujib Hataman nga ang mga solusyon sa kakulangon sa pinansya sa National Power Corporation mapangitaan og solusyon pinaagi sa tabang ug koordinasyon sa national government. Hilabi na sa Department of Budget and Management o DBM ug sa Energy Regulatory Commission. Nahimo kunong masulbad ang problema sa krisis sa kuryente. Ang problema sa walay igong supply sa kuryente og sige og kawadan og supply nahimo ng dakong babag sa probinsya sa Basilan. Gisaysay ni Congressman Hataman nga tanang panginahanglanon sa probinsya sama sa Lamitan City kinahanglang lugwayan hangtod sa Setyembre tungod kay matud pa niya nga ang pagpangita og sulbad sa mga problema mulungtad pa sa duha o tulo ka semana hangtod sa usa ka bulan kay nagakinahanglan pa kini og koordinasyon sa gobyerno. Dugang pa ni Mujib nga kinahanglan usab nga inaton ang kasamtangang supply sa kuryente hangtod sa bulan sa Disyembre. Ug sa bulan sa Enero uban ang bag-ong budget basin kuno madesisyonan na kini tungod sa paghisgot sa national government sa 2023 budget ug ang pagsaka sa mga presyo ilabi na sa gasolina. Kay lagi dili man ang national government ug NAPCOR ang nagpaabot nga moabot og 2 ka pilo ang presyo sa lana kundili misaka kini tungod sa gubat sa Ukraine. Giingon usab ni Mujib nga kinahanglan gayud nga mangandam og siguruhon nga makapangita og dugang pang mga pamaagi sa pagsulbad sa mga problema. Ug siya isip usa ka representante sa Kongreso ug usa-usab ka negosyante. Nasayod siya kung unsa kadako ang epekto sa blackout sa mga negosyo ug sa panimalay. Gipadayag og gituuhan usab ni Hataman ang kamatuoran nga ang kanunayng pagkapalong sa kuryente mahimong hinungdan sa pagkahugno unya sa ekonomiya. Hinungdan nga dayon
Dayon siyang nihimo og aksyon human madawat ang sulat gikan sa NPC nga nagpahibalo sa plano sa pagkunhod sa supply sa kuryente sa Basilan. Nagalaom ang mga Basilenyo nga pinaagi sa pagpaningkamot ni Congressman Mujib Hataman uban sa lain pang may mga katungdanan sa gobyerno nga marisolba na ang dugay ng problema sa probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Nagtuo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 nga makunhuran ang kalbaryo sa mga estudyante sa pagsakay sa mga pampublikong sakyanan pauli sa ilang mga balay kay gibalik na ang operasyon sa peak hours augmentation bus service kon PHOBs. Apil sa gibalik ang biyahe sa bus sa Carlos P. Garcia Diversion Road, Davao City. Aniyang report ni Eugene Hinutan. Gi-anunsyo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 11 ang pagbalik sa operasyon sa Peak Hours Augmentation Bus Service kon FOBs. Isip tubag sa shortage sa public utility vehicles sa Davao City, hilabi na sa peak hours. Aminado ang LTFRB nga nagkaubos ang ihap sa operasyon sa traditional public utility jeepneys ug PhilCabs karong tuig 2022. Sa ilang record, 6,515 na lang ka mga units sa mga PUJ o PhilCabs ang nagabiyahe sa syudad as of July 2022 gikan sa 7,417 nitong tuig 2017. Nagdumili sab ang pipila ka mga operators o franchise holders nga mag-operate sa pipila ka mga rota tungod sa pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Mibalik na sab ang biyahe sa bus subay sa Carlos P. Garcia Highway kon Diversion Road, Davao City. Actually, sir, ang CP Garcia na route is operational na siya before sa FOBs or the Peak Hours Augmentation Bus Service. But since makita nato na mas daghan og commuters during the peak hours, starting from 5 a.m. to 8 a.m. to 5 p.m. to 8 p.m., nag-decide mi na i-offer siya for FOBs, and luckily nisugod si Metro Shuttle na mag-operate during the peak hours. For now, no, ang CP Garcia route is under the interim bus service, and ang taker is si Davao Metro Shuttle. So they have committed to operate at least 2 units during the peak hours. Sa karon dunay 5 ka ruta ang Peak Hours Augmentation Bus Service nga gilangkuban sa Turil Rojas, Kalinan Rojas, Catalunan Grande Rojas, Lasang Tiongco ug ang CP Garcia nga ruta. Dungan sa pagbalik sa face-to-face classes, naglusad sab og Uplan Balik Eskwela 2022 ang LTFRB nga usa sa ilang nagunang prioridad din ilang ginainspeksyon ang tanang shuttle transport services sa mga eskwelahan aron masigurong luwas ang mga estudyante. Matod ni Attorney Ernest Benz Davila, ang legal officer sa LTFRB 11, nakig-alayon sab ang usa ka party list dinhi sa syudad alang sa libreng sakay sa mga estudyante. So to ensure the safety and the comfort sa students, no, especially now that face-to-face classes is starting, so the LTFRB mandated a program called the Uplan Balik Eskwela. So in this program, the LTFRB will inspect the shuttle transport services of schools in order to ensure the safety of the students. And aside from that, gina-monitor sad namo ang mga schools, no, for the availability of the public utility vehicles. Ang tulo ka mga ruta alang sa libreng sakay sa mga estudyante gilangkuban sa Turil Rojas, Kalinan Rojas ug Panakan Rojas. Usa ka units sa bus ang mobiyahe matag rota. Aron maka-avail sa libreng sakay, kinahanglan nga magpresenta sa iyang valid ID o di ba valid enrollment form ang usa ka estudyante. Ang libreng sakay alang sa mga estudyante mulungtad hangtod sa Setyembre 22 matag alas 5 hangtod alas 8 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod alas 8 sa gabii. Gilauman na sa LTFRB ang posibleng pagsaka sa ihap sa mga commuters tungod sa pagbalik sa in-person classes sa tanang pampubliko o pipila ka mga pribadong eskwelahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Sorpresang giinspeksyon sa Bureau of Customs Port of Cagayan de Oro, AFP ug PNP kauban ang Sugar Regulatory Administration ang duha ka mga sugar warehouses sa probinsya sa Bukidnon. Giadtuan sa team ang Crystal Sugar Company Incorporated Warehouse sa North Poblacion, Maramag, Bukidnon. Dala sa team ang letter of authority ug mission order na ilang gipakita ngadto sa mga personahe sa company ug midiretso sa pasilidad saglit kabahin kini
dili sa kampanya sa gobyerno nga makunhuran ang presyo sa asukar. Nakita sa inspeksyon ang 466,142 bags sa asukar ug nasayran nga sa 66% niini gipanag-iyahan sa mga planters ug traders. Sumala ni Javier Sagar Barria, ang Vice President sa Crystal Sugar Company, nga makaproduce sila og 3 million bags sa asukar matag tuig sa tabang sa mga Planters Association sa probinsya. Samtang 34% niini mapadulong sa mga miller. Sunod nga ginspeksyon ang Bosco Sugar Milling Corporation sa Barangay Butong, Quezon, Bukidnon. Matud ni Ellen Villaflora, ang OIC sa kumpanya, nga ang warehouse adunay 110,674 ka mga bags sa asukar. 26 mil niini ang raw o refined na ang kadaghanan. Matag adlaw mo withdraw og asukar ang mga traders sa ilaha og 10 to 15,000 bags. Ang duha ka mga sugar mill companies nagaserbisyo sa ilang produced products sa Northern Mindanao o Davao Region. Nanawagan ang Department of Environment and Natural Resources kung DENR SOC Sergeant sa katawhan nga dili pasipadan o angayang protektahan ang lugar pahulayan sa mga kabog sa Kulaman Valley sa lungsod sa Arakan, Cotabato. Kay dako kining tabang sa ecological balance sama sa forest conservation o restoration. Ani ang report ni Marvin Revilla. Nagbabiling piskay og malinaw ng usa ka lugar sa lungsod sa Arakan, Cotabato nga roasting site kung pahulayan sa Island Flying Fox ug Large Flying Fox kun kabog. Kini ang nasubay sa Sendro Matalam og Practicumers nga mga estudyante sa forestry sa Cotabato Foundation College of Science and Technology sa ilang gipahigayon nga monitoring sa mga kabog sa Kulaman Valley sa Arakan, Cotabato. Ilang gibana-bana nga adunay 4,000 ka mga kabog ang nagpahulay sa lugar nga nakuhaan pa nila og video. Nagkumpayot ang mga kabog sa 37 ka mga punuan nga daw bunga sa prutas nga lantawon. Sumala sa DENR, dili na bag-o sa komunidad ang pag-amping ug pag-conserve sa mga kabog. Sangnit daho kining tabang sa forest conservation ug restoration kay manubo ra usab ang liso nga ginakaon niini nga prutas. Ubos sa Republic Act 9147 kun the Wildlife Resources Conservation and Protection Act, nakaangkla dinhi ang paghatag og protection sa mga wildlife species ug sa ilang habitat ug ang makasupak niini masilutan og pagkapreso hangtod 12 ka tuig ug pamultahon hangtod 1 million pesos. Busa nanawagan ang DENR SOC Sergeant sa katawhan nga dili pasipadan ug abusohon ang kinaiyahan labi na ang mga kabog. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. At tangi! 108th Founding Anniversary ug Kalibungan Festival sa North Cotabato giablihan na. Og 24 ka mga batang lalaki sa Lake Cebu, South Cotabato nakabenepisyo sa libreng tuli. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus.
courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nagpalit og upat ka mga sakyanan ang lokal nga gobyerno sa Mati City alang sa upat ka mga departamento nga magamit sa ilang serbisyo publiko. Samtang siyam ka mga brand new rescue vehicles ang gipalit sa LGU Malungon, Sarangani Province alang sa siyam ka mga barangay nga gikatakda na usab nga ipang-apod-apod. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gitunol na sa lokal nga gobyerno sa Mati City ngadto sa mga department heads sa City Information Office, Budget Management Office, Local Civil Registrar ug sa City Mayor's Office ang upat ka mga brand new vehicles kaganihang buntag Agosto 26. Mismong si Mati City Mayor Michelle Napilrabat ang mi-turnover sa mga sakyanan. Ang upat ka 4x2 nga mga sakyanan nagkantidad og 5.991 million pesos din gipalit kini pinaagi sa competitive bidding. Busa nagpasalamat ang mga department heads sa mayor sa gihatag kanila nga sakyanan nga dakong tabang sa ilang mga trabaho. Sa Malungon, Sarangani Province, mipalit og bag-ong rescue vehicles ang lokal nga gobyerno aron dunay magamit sa tanang klase sa emergency. Kagahapon, nahatod na ngadto sa Municipal Hall ang laing siyam ka mga brand new nga sakyanan nga dugang sa unang 22 units nga nahatag na. Gi-inspeksyon dayon nila Mayor Maria Teresa Constantino ug MDDRMO Jesse De La Cruz ang siyam ka mga 4x4 powered vehicles. Temporaryong ipasilong sa Municipal Gymnasium ang mga sakyanan ug gikatakdang ipang turnover. Siyam ka mga barangay ang makadawat niini nga gilangkuban sa barangay Nagpan, Tamban, Atlae, Lutay, Upper Biangan, Ampon, San Juan, Talos ug Kalkikan. Sumala ni De La Cruz ang bag-ong mga sakyanan dugang sa tinguha sa LGU nga mahatagan og kaugalingong emergency vehicles ang 31 ka mga barangay sa munisipalidad sa Malungon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Giablihan na ika-108 founding anniversary sa probinsya sa Cotabato karong adlaw dungan sa pagsaulog sa Kalibungan Festival 2022. Kini ang panahon nga magtagbo ang lain-laing tribo sa probinsya aron sa ulugon ang mayong abot sa mga uma. Ani ang report ni Marvin Revilla. Formal na nga giabrihan ang pagsaulog sa ika-108 nga founding anniversary ug Kalibungan Festival 2022 sa probinsya sa Cotabato kaganinang buntag. Nanguna si Governor Emilio Lala Talinio Mendoza sa pag-abli sa programa. Giimbitahan sab sa gobernador ang tanang katawhan sa probinsya nga saluhan ang kasadya sa selebrasyon. So in any celebration, a birthday man or anibersaryo, is more of a giving back at pasalamat. So while we are spending money for this Kalibungan Festival, the economic activity that this will generate, nakita mo siguro ninyo sa mga farm-out activities, ang mga homestay, ang mga hotels, inns, occupied in Carmen alone, ulog sila, no? Because of the swimming competition. So, tribe people of the province, we come together and celebrate in the spirit of respect, camaraderie, and embracing our diversity. And we are very thankful that we survived 2 years of pandemic.
Bisita sa probinsya sa pag-abli sa special Thanksgiving gathering si Senador Mark Villar nga misaad og proyekto para sa mga tao. Si Senador Villar ang nagduso sa balaod noon aron i-institutionalize ang Build program nga 30 years infrastructure project nga gisugdan sa termino ni kaning Presidente Rodrigo Duterte og pinaagi niini na naad si Villar nga dili niya kalimtan ang North Cotabato nga makabenepisyo niini. Siyempre gusto ko pong siguraduhin na tuloy-tuloy naman po ang build na nasimulan ng nakarang administration at natutuwa naman po ako at prioridad pa rin ang build sa administrasyon ni President Bongbong Marcos at kaya gumagawa rin ako ng mga batas katulad ng Build Act para maging institutionalized na po ang Build program dahil ito po ay malaking tulong sa tingin ko, malaking tulong sa ating mga kababayan, makapagbigay ng trabaho habang ginagawa yung project. At sa long term, pag may kalsada na, syempre, magkakaroon ng mga negosyo at ito po ay makaka-generate ng trabaho para sa ating mga kababayan. Miduyog usab sa pag-abli sa selebrasyon si Cotabato Province 3rd District Representative Congresswoman Samantha Santos sa maong aktibidad. Si Congresswoman Santos ang nanguna sa pagpaligon sa mga sports sa mga kabatanunan, edukasyon, pagbatok sa diskriminasyon, mental health ug prioridad usab niini ang pagpalambo sa Central Mindanao Airport. We can actually promote our province and at the same time we can actually maximize it, which will actually alleviate our people, the Cotabateños, from poverty. And hopefully this is not just going to be the last time that the Vilars will visit our province, but I know there will be a lot of partnership in the future. There's a lot to look forward to. Ang selebrasyon sa anibersaryo sa Probinsya o Kalibungan Festival mao'y panahon aron magtagbo ang lain-laing tribo sa North Cotabato aron sa ulugon ang maayong harvest sa probinsya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Nadakpan sa mga pulis sa Isabela City sa Basilan Province ang usa ka construction worker nga giingong naga-sideline pagpamaliga og illegal nga droga. Ang suspect na signitan og hapit 3,000 pesos nga kantidad sa gituohang shabu. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Gipusasan gilayon sa kapulisan ang usa ka construction worker kagahapon, Huwebes, sa usa ka bypass operation nga gipahigayon sa Isabela Police Drug Enforcement Unit sa Basilan National High School Grandstand, Barangay Eastside, Isabela City. Giilan ni Isabela City Police Chief Colonel June Picarsitin ang suspect nga usa ka Javier Taro Acabra, 33 anyos, bulag sa asawa ug usa ka construction worker. Nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang usa ka sachet nga adunay sulod nga white crystalline substance nga gituohang shabu, nga adunay kinatibuk ang gibug-aton nga 0.4 grams nga adunay standard nga presyo sa droga nga nagkantidad og 2,720 pesos ug bypass money nga nagkantidad og 500 pesos nga adunay serial number MX018587. Giandam na sa Isabela Police Office ang pagsampa og kasong paglabag sa Republic Act 9165, Section 5 ug 11 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 bato kay Javier Taro Acabra. Samtang ang mga ebidensyang nakuha gikan kaniya gidala na sa Basilan Crime Laboratory alang sa mas makuting investigasyon. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Nakabenepisyo ang kabataan sa gidalit nga libreng tuli sa lokal nga gobyerno sa Lake Cebu bisan pa og dagsugod na ang face-to-face classes. Napahimuslan sa 24 ka mga batang lalaki ang libreng tuli nga gidalit sa LGU pinagi sa Lake Cebu Rural Health Unit ubos sa pagdumala ni Municipal Health Officer Jocelyn Baikin. Ang libreng tuli gi-facilitate sa public nurse nga si Karen Rose Gandam Manansala. Kuyog ang ubang nurse ug mga doktor. Diin gipahigayon kini sa sitio Kibang, Barangay Ned kagahapon Agosto 25, 2022 sa koordinasyon sa BLGU. Ang programang libreng tuli inisyatibo sa Municipal Mayor nga si Floro Gandam.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!